Karon adlaw sa Biyernes sa ika-15 nga semana sulod sa tuig. Ingon nga si Jesus mao ang nawong sa Dios nga mianhi ug misulod sa tawhanong kasaysayan. Siya usab mao ang larawan sa Dios nung kaluoy diha sa makitang lihok taliwala sa katawhan. Ang kaluoy ug ang kamabination mahinungdanon alang sa makaluwas nga pagpangalagad ni Jesus. Ang tanan nga iyang gibuhat inaghat sa iyang manggiluy-ong gugma. Ang kaluoy gipunting alang sa kaayuhan sa tibuok kalibutan, managsama sa katawhan ug sa tibuok kabuhatan. Ang kakulang sa kaluoy maghatod kanato ngadto sa nagkadaiyang mga matang sa pag-abuso ug sa pagpahimulo sa atong isig katawo ug sa kinaiyahan. Kung wala kini, ang katawhan mabug-atan sa pagpuyo ug ang kalibutan sa tawhanong kalihukan mapuno sa mga inhustisya. Sinati nato ang pito ka mga buhat sa kaluoy ug nagahimo kita niini. Usahay sa tumang kasayon. Hinuon, adunay laing buhat sa kaluoy nga sa tataw wala isipa nga buhat sa kaluoy. Ug kana wala kita masayod o makaamgo. Kini mao ang pag-atiman sa kabuhatan. Niadtong tuig 2016, sulod sa kasaulugan sa tuig sa kaluoy, gidugang ni Papa Francisco ang pag-atiman sa kabuhatan nga modernong buhat sa kaluoy ug mao kini ang ikawalo. Pamalandong. Nagmanggiluy-on ba ako sa akong isig katawo ug sa kabuhatan? Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Gihimo ni Moises ug ni Aaron kining tanang milagro sa atubangan sa hari, apan gipatig-a gihapon siya sa Ginoo ug wala niya tuguti ang mga Israelita pagbiya sa iyang nasod. Ang Ginoo miingon kang Moises ug kang Aaron didto sa Ehipto. Kining bulana mao ang unang bulan sa tuig alang kaninyo. Ipahibalo sa tibuok pundok sa Israel nga sa ikanapulong adlaw ni ining bulana, kinahanglan magpili ang kada tawo og nating karnero o nating kanding alang sa iyang pamilya, usa ka mananap matag panimalay. Kung gamay ra kaayo ang pamilya ug dili makahurot pagkaon sa usa ka mananap, ang usa ka mananap tabangan pagkaon sa duha ka panimalay nga managsilingan, mag-agad sa gidaghanon sa namuyo sa matag panimalay. Bahin-bahina ang mananap sumala sa makaon sa matag tawo. Kinahanglan nga ang mananap walay daot. Laki kini ug nagpanuigon og usa ka tuig. Mahimo nga magpili kamo karnero o kanding. Laminga kini hangtod sa ikanapulog-upat ka adlaw sa bulan nga maoy panahon nga ang tibuok Israel mag-ihawg mga mananap pagkagabii. Unya magkuha silag dugo ug ipahid diha sa mga marko sa pultahan ug sa ibabaw sa pultahan sa mga balay diin kanon ang mga mananap. Niadtong gabiuna, aslon ang mananap ug kanon uban sa pan nga walay patubo ug sa mga utanon nga pait. Ayaw pagkaon sa bisan unsa niini nga hilaw o sinabaw. Asla gayud ang tibuok mananap uban sa ulo, sa tiil, ug sa mga sulod sa ginhawaan niini. Kan-an ninyo kini ug ayaw pakabuntagi bisag jutay niini, kun may masalin sunuga kini. Ingna ninyo niini pagkaon. Magbakos kamo, magsulob sa inyong sandalyas,
ug magkupot sa inyong sungkod ug dalian ninyo pagkaon. Mao kini ang kasaulugan sa pagsaylo sa Ginoo. Niadtong gabhiuna, suruyon ko ang Ehipto ug pamatyon ang mga kamagulangang anak lalaki sa mga tawo ug sa mga panganay nga laki sa mga mananap. Kastiguhon ko ang tanang Dios sa Ehipto. Ako ang Ginoo. Ang dugo maoy ilhanan sa mga balay nga inyong gipuy-an. Inigkakita ko sa dugo, sayluan ko kamo, ug walay kadaot nga moabot kaninyo inikastigo ko sa Ehipto. Kining adlawa mahimong halandumon alang kaninyo. Sa ulugan ninyo kini ug sa tanan ninyong kaliwatan, ingon nga permanenteng pangilin alang sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Imnon ko ang kupa sa kaluwasan ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Unsaon ko pagbalo sa Ginoo sa tanan nga mga kaayuhan nga iyang nahimo kanako? Imnon ko ang kupa sa kaluwasan ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Imnon ko ang kupa sa kaluwasan ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Bililhon sa mga mata sa Ginoo ang kamatayon sa iyang buotang mga sulugoon. Imo ako nga sulugoon, ang anak sa imong alagad nga babayi, imong gilugti ang akong mga talikala. Imnon ko ang kupa sa kaluwasan ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Kanimo akong ihalad ang sakripisyo sa pasalamat ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Tumanon ko ang akong panaad ngadto sa Ginoo diha sa atubangan sa tibuok niyang lungsod. Imnon ko ang kupa sa kaluwasan ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Usa ni anak kaadlawng igpapahulay, naglakaw si Jesus agi sa kaumahan sa trigo. Ang iyang mga tinun-an gigutom, busa nangutlo silag mga uhay sa trigo ug nangukit niini. Sa pagkakita niini sa mga Pariseyo, miingon sila kang Jesus, "Tan-awa ra, supak sa atong balaod nga ang imong mga tinun-an maghimo niini sa adlawng igpapahulay." Si Jesus mitubag, "Wala ba di ay kamo makabasa sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya ug ang iyang mga kauban? Miadto siya sa balay sa Dios ug mikaon siya ug ang iyang mga kauban sa pan nga gihalad ngadto sa Dios, bisag supak sa balaod nga mangaon sila ni adtong pan, kay ang mga pari man lamang ang gitugutan sa pagkaon niini. O wala ba di ay kamo makabasa sa balaod ni Moises nga sa matag adlawng igpapahulay, ang mga pari sulod sa templo naglapas man sa balaod sa adlawng igpapahulay apan wala sila makasala? Sultihan ko kamo nga dinhi ani ay labaw pa kaysa templo. Kun kamo nakasabot pa lamang sa kahulugan ni ining bahina sa kasulatan nga nag-ingon, dili ako gustog mga halad nga mananap, kun dili kaluoy. Dili unta ninyo pakasad-on ang mga tawo nga walay sala. Kay ang anak sa tawo mao ang magbubuot sa angay buhaton sa adlawng igpapahulay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.